Mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development and Authority kung City Toda, gipang duol ang mga PUV driver sa dakbayan sa Talisay. Di aron pag-issue og citation tickets, kundi ang pagpanghatag og mga kinilong bugas ug dilata. Nakadawat usab sa maong pinaskuhan ang mga tricycle driver sa bisan asa nga terminal sa syudad. Lakip na ang mga driver sa traditional PUJ ug modern PUJ. Gani aduna pay uban nga gituyo pag-adto sa ilang mga buhatan. Ang uban diha na sa ilang mga terminal ug sa mga maatlan sa unloading area. Matud sa pangu sa City Toda nga usa kini sa ilang paagi sa pagpasalamat sa mga driver sa pampublikong sakyanan gumikan sa ilang maayong pakig-alayon ug pagsunod sa mga hangyo ug balaod sa lokal nga kagamhanan. Usa na usab kini sa ilang pinaskuhan ug pagpaambit sa maayong pamatasan aron padayong mag-#spreadkindness.